Lah, nalagid na si mama oh. Imot-imot man na siya. Ay pakatawa na to bibi. Tsaka ako ipakuan sa iya. Habay i-prank na ko ni siya para okay, ilingaw-lingaw gamay ba? Agay! Ma, dahil naman mga ano ta ma. Gutom ka? Dahil na mga ano ta. Agay! Mga uy. Pamanggalit ta kalungag. Mga manuon ta. Ay, sus ni si mama. Pero oh, kaya ba ka na mga ano ta dahil na. Diskarte man ako. Ma, dahil naman mga ano ta. Tura ba oh, pagkaon na to. Asa na gud diha? Uy, bukoy nakita nga pagkaon Chloe mi. Tarong diha, nakadiri sa dagat nya. Nya na pagkaon. Ilom dia uy. Amonte dalagod. Sus ni si mama. Diskarte lagi na ko na ma. Dahil na mga ano ta. Oh my God! Wow! Asa ang pagkaon nimo uy? Ano siglamlam dia bi, sabak kayo. Dahil na. Paudag ko kaayo oh. Paudag ko kayo. Kapag na to kanon. Sige na, magkaon na tao. Nagko, pagkay daghan pa, magkay kaayo. Nya na dito, nya na po dan eh. Oh, gitumban, pamagay mong uban. Kaya tumban uy. Bato. Oh, mga tagbato. Sala, watay pagkaon, watay gipalitan ni Papa. Agay! Ikaw ba mo kay klaro? Ma! Ikaw ba mo kay klaro ba?